Yo, what's up everybody? Repa Talks, Batok Toy Reggae Vibe. Subscribe naman dyan para ni sa papading Lampara ang gibubuhi. Yay! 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 Yaw! Sa eskina sa gabii, adunay kahayag nga dili mapalong. Bisan unsang hangina, mosayaw, gihapon ang suga'ng nagdagkong. Daghang alibangbang nga nalipay sa iyang kahayag. Apan wala ka bantay nga ang pako nila, lain-lain ug tinguha. Ang kandila dili mangutana kung kinsa'y moduol. Kayang init iyang gihatag, bisan walay pulos. Ang abo mao'y saksi sa matag gabii nga nilabay. Pero ang siga nagtuo nga tanan adunay usara kakatuyoan. Usahay ang kasing-kasing dili mabuta sa kangit-ngit, kundili sa sobrang nga kahayag nga iyang gipagawa. Lampara sa ulan nganong sige'g siga bisan kusog na ang unos. Dilita ng moduol nangita ug dalan. Ang uban nangita lang ug kapahulayan. Pagkahuman sa kabuntagon, ikaw ra gihapon ang nahibiling nga nagtulo ang aso. Adunay bulak nga dili mamili ug pukyutan, basta adunay mohunong iyan ang abliha. Kapandilitan ng bisita magdala ug ting pamulak. Ang uban hangin lang nga mula bayog mo biya ang salamin. Dili gyud makapili ug naong bisan pila ka bakak yang ipakita nga tinuod. Mao tingali nga usahay ang kadaot, dili gikan sa bato kundili sa pagtuo nga bulawan. Ang tanang mokid lang. Hoy! Ayaw pong niyang ulan kung panahon na nini. Kayang kahoy nga pirming nagpaubos. Usahay maoy unang maputol, ug ang pultahan nga walay kandado. Hoy! Dili kinahanglan tukbo na ron maablihan. Fan para